nganong ako may gitagaan ini nga naman unta tong mga himsugra nga himsog nga naglaro-laro sa kalibutan wala may pakialam nga ako nga daghan pong problema pong gisagubang. So sa verse 12 niingon ang iyang pulong nga mga minahal kong igsoon ayaw kamo kay bulong sa mga mapait nga pagsulay sa inyong giantos ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. So dili kay naka-experience ka og pag-anto sa diri sa kalibutan ang gitulong sa Ginoo nga kinahanglan di na ka mahibulong kay kana sa imong pagkakristohanon part na guna sa imuha nga pagtubo di sa Ginoo. Right. So diri sa unang Pedro 5:9 liguna ang inyong pagtuo ug supli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtotoo sa tibuok kalibutan isulayan usab sa samang alantuson. So dili ra ikaw mo'y naka-experience sa mga suffering. Ang uban po although na ang uban pwede nga nag-suffer sila sa financial, nag-suffer sila sa balatian, nag-suffer sila sa unsa na pa nang ilang gi-suffer nila sa ilang pamilya. So daghan kayong mga alantuson nga agian sa usa ka Kristohanon. So kinahanglan nga dili ka pa surprise kay usa na siya sa part sa imong pagkinabuhi diha ka Kristo na nadugay sufferings nga pag-antuson. Okay, so diri sa ikaduha, rejoice in suffering. Makakatawa pa ba daw itang mag-suffer ta? Di ba kay mag-ulat ang sinaman tagmukmuk dito sa itong buhaton labi na kung financial health kung nakay part sa pamilya nga na ospital. So magpinsar mo sa to magbayad sa bill, ang sa imong ipakaon sa imong pamilya nga nabiyaan. Diba? So naka-experience mo silang auntie ana dito katong sa pagka-hospital ni Lola. So kinahanglan na ay nga maglipay ta hindi maka-experience ta og suffering. So anong kinahanglan man ta nga maglipay? A. Rejoice because you get to participate in the sufferings of Christ. So, nakig-ambit ka sa pag-antos ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Muna'y pinakatsada nga natay Kristo sa itong matagos sa kinabuhi. Kay wala pa niya gibutang, nga sufferings, tungod kay hina ka, nakabalo ang Ginoo nga, ligon ka, kung nakay kasing-kasing nga upadayon o sa ubang anang problemahan. So, kinahanglan nga mo rejoice mo ta diri sabi, rejoice because you share in God's glory. So, ikaw nga naka-experience o inana nga problema or sufferings, nakaambit ka diri sa nakaambit ka sa pag-atos ni Kristo. Sabi is, pwede nimo nga